Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasuratan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahon nga Dios nga naa ka sa tronos gitasan sa mga langit. Sa gihapon kami magapasalamat diha kanimo nga hangtod niining mga taknaa bisan pas kaguliyang ug kagubot sa kalibutan karon apan gawas nun paghapon ang kaygayonan sa pagsabwag ug pagsulti sa pulong sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan o Dios nga mahimo unta kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti Ginoo nga ang mga nagapaminaw karon pinaagi sa Espiritu Santo malamdagan ang ilang mga salabutan. Tuguti nga kagiyahan nimo ang ilang mga pagpanabot nga unta ilang masabdan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan. Og unya o Dios sila imong kinahanglanon nga muduol aron mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Amo kining pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon ako magapasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay. Mayong gabi kaninyo sir, sa gihapon amo ning paningkamutan nga among masunod kanunay kini nga programa. Ang akong kamanghuran nga anak nga babae nagsugod na pud og take note sa mga teksto nga inyong hisgutan dinha bisan tuod og kami di amin nabilong sa born again pero mao lagi na sir may mga kabalaka na nga ning abot sa among kinabuhi tungod kay dili lang sa pag-angkon di ay nga born again kundi ang pagkabag-o ug ang pagkausab gayod sa kinabuhi. Wala pa'y nabag-o na mo, kay gikaon gihapon na mo ang gidili sa Ginoo. Pero, from time to time, amo ning paninguhaon nga masunod. Okay, amen, ha? Salamat, ana. Lipay kay kuan ng kuana, lipay kay kuan ng mga huna-huna, Okay, ana patay sa by the way di ay, no? Atong ipaybalo daw mag-inusara ta karon kay gawas dinis bugo nga dunay mega crusade nga gihimo nya headed by Pastor Edwin Gulpan. Ang mga kuan pod nagsuporta sa mga neighboring district na asad unya si Brother Libby tuwa mo adturon kay dunay namatay unya gikinahanglan siya sa tagtungod sa namatay nga mo serbisyo, so tuaron siya dito dili ra kay layo sa areas kaduawan, no? Atong mga kuan sa una kanini ang mga Veronas family niya suri gyud kayo kay dili man sa gyud pod mahitabo nga maghurot mig anha kay wa nay maka handle diri sa radyo. Si Brother Isaw dunay mga bag-o nga mga gipang Bible studyhan nga dili man sa gyud pod mahatagan og lain nga oras gawa sa gabi tungod manggod kay akupado wala sila panahon sa adlaw. Busa gipili ni Brother Isaw ang pag-Bible study sa ila
Unya iya lang unang isakripisyo ang radyo tungod kay anugon sad kaayo nga dili sila ka Bible studyan. Unya kanana ang unsaon man pagkaibalon nila sa kamatuoran. Muna nga si Brother Isaw, mintras di pa ni mahuman og Bible study, kini pa ni siya makasige gud, makaaray panagsara. Unya sa pagkakaron, mangayo ko og pasensya sa inyo nga ang akong tingog medyo makuang gud tungod kay medyo ang akong lawas naa sa daw trangkaso, no? Magsulti ko, mag-atching, muubo kay naiubong katol kay akong tutunlan tungod kay hangtod karon, no? Nga kuan pa gyud kanana ang sigig ulan-ulan, unya lain ang pamati nako sa akong lawas. Unya kaganina nag-inom nako og tambal nga giresita ra pod sa akong misis nga paimnon ko og saridon. Muna nga sa pagkakaron medyo na ako'y gamayng kapunga, medyo may sipon ko ubo. Unya niya ang murag trangkaso gid ni kay labihan gid ka kapoy sa ako nga lawas. Kay dili man gid sud maiwasan nga bisan tuod og naningkamutas paglikay sa sakit. Pero tungod sa klima karon, mag-usab-usab ang klima, init sa buntag, hantod sa udto, maghapon, kagabi ulan. Ngani pag-abot nako karon gyud, diri ulan, unya wa man hinon ta mabasa kay nakabantay man dayon ta sa ulan, nakasunob ta sa kuan sa raincoat. Ang kani maigo tas ulan kana mo kalit lagdak-dak ba ang ulan, unya wala gid tay kapasilungan, so muurong ta sa motor. Unya musulob ta sa raincoat pero na kuan na sa ulan, na igo na. Muna usahay nga mulo ang atong immune system. Unya nag-anam pod og kuan ang atong resistance. Muna nga maabot gid sa panahon nga ang lawas mo surrender. Apan ato ning paningkamutan nga mintras makahimo pa ta. Ato gid ning nga himuon kay ato ning commitments Ginoo. Unya salamat pod sa mga tao nga nagdasig nato kanunay niini nga buluhatuna. Well, natay basahon, sir, maayong gabi sa inyo dinha. Kanunay gid ming nagsunod sa inyong programa. Salamat ni Manoy Nanding nga siya'y nag-ingon namo nga maminaw aning nga programa. Tulo pa lang mi kabuan kapin, sir, nga nakapaminaw aning inyong program ug wa gid mi magmahay. Nagpasalamat mi kang Manoy Nanding nga siya'y nag-ingon nga tistingi ragod ninyo ng programa pagpaminaw. Wa man gid ko kadungog nga nag-introduce na silag relihiyon ang ila pulong man sa atong Ginoo, kay nagtuo man ta Ginoo maminaw pud ta ana nga programa. Kay daghang kayong salamat, no? Well, patay basahon. Good evening, Brad John, Brad Isaw og sa tanan diha stasyon. Ako lang i-greet og maayong pagpaminaw nilang Brad Goody Veriuso og nilang Inday April Veriuso uban sa iyang mga igsoon. Agi kani kang Ninong Doming Bunukan, Ninong Doming Bunukan uban siyang pamilya kinis Brother Goody Veriuso, ato ra pod ning listener nga nangakabig sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Naminaw ko ganihang buntag, Brajon, sa atong programa o perting ninduta sa imong pagpasabot sa pulong sa Dios. Gikan gihapon ni kang Ninong Doming Bunukan. Salamat sa imong papaminaw kay niadto pa maguning Domingo ni nga message God. Tinuod bitaw na nga kini sila nga mga Jehovah's Witness, mga maayong tao ni sila pero ang ilang mga basahon na may sukuhay sa mabasa sa Biblia. Okay, kini nga mga message ni Ninong Doming ni adto paning Domingo. Unya tungod lagi kay anam-anam raman, kini ni ang mauna nga karon pagid na agi. Unya ay something's missing. Tudlo ay mga tao sa kabubuton sa Dios. Mora nini ay naabot dire ambot unsay sumpay ani Ninong kay kuan man siya something's man. Well, patay basahon. Maayong gabi diha Kuya John. Kami mugreet mi og happy birthday kang Tata Gudines nga mag-birthday siya ugmang adlaw. Nangandam siya kaganina kuya na malit og mga hikayunon. Sigurado gining pakals ugmang adlaw kuya. Salamat si Diza de Aine. Okay, daghang salamat Sister Diza, no? Unya niya pataya basahon.
Sir, pangutana man ni, so dili lang una ta kay naa naman tay gi kuan, naa naman tay gi unsa ni, naa naman tay gi tiksan gipahibalong pangutana, no? Okay, tay basahon pangutana gyapon. Ito lang usa ning ilaylo, apan di may tabuha nga dili ini tubagon ning pangutana tubagon ni. Usa ra man gud ma-delete ang inyo diring number kung matubag na ang pangutana, kay dili mo na mo mapahibalo og amo ning i-delete ikaduha pa unya naman ni og mahuman na og tubag, so makahibaw ra gud unya mo. Okay mga higala, adto ta sa paghatag og atensyon ining kuan ining pangutana nga gipadala dinhi sa ato, gipasupot dugay-dugay na ning pangutana pero nasayod na mo sa mahimong senaryo dinhi sa ato nga programa, mauna nga nasayod mi nga kamo makasabot ra gyud. Okay, ato ning ato ning tagaan og atensyon kining pangutana nga dugay-dugay na ning pangutana pero siya pod mo'y nagsulti nato nga ayaw usa og tubagan na sir, kay magpahibalo ra ko nimo kay mo adto ko sa ako nga angkol sa Agusan kay na disgrasya. Unya kay nabalik naman siya, nagpahibaw na nga, pwede ba sir katong akong pangutana matubag na to kay nabalik na ko. Okay, ato ning kuan tagaan og kinini ang pagtagad, no? Hanga ko ninyo sir, grabe gyud og Biblia maoy basihan. Apan nga naman lagi nga nagkalahi man mo og sa mga apostol, kay si Pedro ang name of Christ man ang ibautismo. Buhat 2:38. Unya kamo in the name of the Father, Son and the Holy Ghost. Therefore supak mo. Salamat sir si Lolito Carabio sa Balibid. Okay, dagang salamat brother Lolito Carabio. Unya ato ning tagaan karog atensyon atong balikan ni pagbasa aron nga makuha gid sa tanang naminaw. Hanga ko sa inyo sir, grabe gyud og Biblia maoy basihan. Apan nga naman lagi nga nagkalahi man mo og sa mga apostol, kay si Pedro ang name of Christ man ang ibautismo. Buhat 2:38. Unya kamo in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. Therefore, supak mo. Salamat sir si Lolito Carabio sa Balibid. Okay, dagang kayong salamat brother Lolito Carabio, no? Sa tunada sa imuhang kuan brother Lolito, tunada ba sa imuhang gitext dire, mura og na wanis ka Pentecostal. I'm sorry ha kung nasayop ko sa kanilang. Kay ang imong gikuan gid unang-una medyo duna kay komentaryo nga supak mi kay ang bautismo nga among gisunod ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo, while si Pedro sa ngalan ni Hesukristo. Ang tinuod pagkasulti brother Lolito Carabio, nagkinahanglan lagyud ta nga og sa kuan pa mo upgrade ba aron atong makuha ang pinakasentido og pinakabuo sa mga butang nga gipasabot dinhi sa balaan nga kasulatan. Bago ang paglutaw sa bautismo sa pangalan ni Kristo, daan na nga dunay bautismo. Ug kining gihisgutan nimong buhat 2:38, wala pay bautismo nga nahitabo ning panahon na kay tubag man ni Apostol Pablo sa ilang pangutana ni adtong mga tawo nga ilang ginawalihan. Tubag ni Apostol Pedro, pero niining panahon na pagsulti ni Pedro wala pay bautismo kay nagpangwali pa man sila niini. Unang-una, sawa pa moabot ang pangalan ni Kristo gitawag in the name of Jesus,
ato nang hinumduman nga duna na daay bautismo kadtong mga tao kadtong mga tao nga gikuha ni Moses didto sa Ehipto, unya gidala didto sa kamingawan, kadto sila duna na sa bautismo nga nadawat nila nga gitawag og bautismo sa pulang dagat, bautismo ni Moses. Pamati gyud kini ang gisgutan sa naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2 kung unsay gisulti dinhi ato ning basahon sa naunang Korinto. Mo ni ang gisgutan sa naunang Korinto kapitulo 10 1 ug 2 kay aron ta mahibalo, no? So wa pa gani ning panahon na ra ba pagkuha ning Moises sa mga Israelita didto sa Ehipto, wa pa man po'y mga apostolis ni adtong panahon na kay wa pa po'y Kristo nga nagpakatao ni ining kalibutan na. Pero diha nang daan si Kristo kay sa wa pa ang kalibutan, si Kristo diha naman nga daan kay siya man ang nagmugna sa kalibutan. Kung atong basahon niya ang gisulti so wala dinhi sa naunang Korinto kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2 niya mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan. Timani ang gisgutan dinhi mga ginikanan. Ako gining dulot usa kining pulong ginikanan, ang pulong ginikanan hamtong. Tandaan nato na kay naamanggod say mga tao nga naghuna-huna sila nga ang gagmay nga bata bautismuhan. Ang gisgutan ninyo ba mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod og silang tanan milata sa dagat og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moses diha sa panganod og sa dagat. So kung imong tan-awon, giila na to nga bautismo diha sa panganod og sa dagat, mo ni gitawag bautismo ngadto kang Moses. Diin ang mga tao sa unang panahon, ang mga Israelita, wala pa'y Kristo nga kanunay nga ilang ginatutukan, kundili ang ilang ginatutukan mao si Moises nga maoy magdumala, magagiya, musulti sa angay nila nga himuon. Apan sa pag-abot na ni Kristo, ang otoridad sa pagtutok ngadto kang Moises, gibalhin kini ngadto kang Kristo. Kung imong basahon sa unang Korinto sa Herbihanon kapitulo 12 bersikulo 1 ug 2 nagingon, busa ginalibutan man kita sa mabagang panganon sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagabugat pagpiit paglikos kanato ug dagalaganon tang mahlatayon ang lumba nga aton ginaapilan. Sa 2 nagingon nga magatutok kang Hesus nga mao ang maghingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Timan nga ang tao makabaton lamang og kahingpitan diha kang Kristo dili sa iyang relihiyon. Magatutok kang Kristo. Sa una, ang mga tao dito magtutok kang Moses. Every now and then, ang mga tao gusto nga makabati sila og mga pulong gikan kang Moses kung unsay ilang mga instruksyon. But now, as a Christian, gisguta na looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Busa diha na ang tao magtutok ngadto kang Kristo, dili na ngadto kang Moses. Pero kadtong mga Israelita nga gikuha ni Moises, gitawag kato sila na bautismuhan sa mga panganod sa dagat diha kang Moses. Mo to ang gitawag tog bautismo ni Moses. Unya kung ato gyud ni nga tan-aw na sumala sa gihisgutan sa pagligid sa mga kapanahunan, tapos na ang panahon sa pagdumalahan ni Moises, mitungan na pod ang usa ka tao nga ginganlan og si Juan Bautista magbubunyag. Unya diha sa kang Juan, siya pod nagpangbunyag, nagpangbautismo. Kay kinigong mga bahina nagagikan man lang ni sa tutulo ka mga dagko kayong sinultihan, Greek, Hebrews ug Aramaic nga gisgutan ni grakiso, iskiso ug baptizo. Karon kung ato ning tan-awon mga kaigsunan sa panahon ni Juan Bautista, wala na una lang si Juan Bautista og 6 ka bulan kang Kristo. Naguna si Juan Bautista
mas una kang Kristo nga nahimugso o natao. Kung ato ning basahon sumala dinhi sa 3:1, 5, 6 ug 11 sa Mateo, ingon niini ang gisultiyo. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali dito sa mga awao ug sa Judea. O ingon ni ana si Juan Bautista na nagpangwali. Busa ang pagpangwali dito maguna sa kang Juan Bautista, wala pay mga apostoles nga napili ni Kristo, kay niining panahon si Kristo wala pa man pod nagpakatao. Unya si Juan Bautista nagapangwali dito sa mga awaaw dito sa Judea, na mao ni ang gihisgutan. Unya sa 5 nag-ingon dinyo, og nangadto kaniya ang katawhan. Timan igod nga gikan pa sa sinugdanan ang gigamit didto sa 2 Korinto 10:1 ug 2 ang atong mga ginikanan, meaning mga hamtong gyud ang pagabautismuhan, dili gagmay nga mga bata. Karon kung imong basahon sa ikaduha sa Mateo 3:5, ang gisgutan na pud dinhi mga katawhan, wa mag-ingong mga kabataan. Kay kung kabataan gagmay, pero mga katawhan ang gisgutan, no, nagingon dinhi. Og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan nga kasigbit sa Jordan. So atong tan-aw dinhi nga sa dinha nga nagpangwali si Juan Bautista, ang mga katawhan nangadto kang Juan Bautista, meaning mga dagko gid ang nangadto didto. Dili giingong gigamit terminog mga kabataan, kay kung kabataan pay gisgutan siyempre gagmay bata pero mga katawhan meaning mga dagko na unya gisgutan dinhi sa size. Og dito sa suba sa Jordan, iyang gibautismuhan sila sa pagsugi nila sa ilang mga sala. So tandaan nato nga kadtong mga tawo nga nangadto dito kang Juan Bautista dito sa suba sa Jordan, meaning nga wa di gidna munutaw nga kanang pagbunyag kung sa kinatsila pa bautismo or baptize sa English, binyag sa Tagalog, patugmaw kung sa Hilonggo, di nagsulti dinhi nga ang mga tawo nangadto kang Juan Bautista dito sa suba sa Jordan. Nga naman aduna magud dito'y daghan nga mga tubig. Niya, human pagsugid nila sa ilang mga sala, sila gibautismuhan. Sa ato pa, mo confess ka, mo kalawat ka, mo kumpisal ka sa imong mga sala. Kantong gagmay nga mga bata, dili gid na makahimo sa kapagkumpisal, pagsugid sa ilang mga kasalanan tungod kay sila mga inosente pa tungod sa ilang pagkawala pay lamag kay gagmay pa man silang mga bata. Busa kun ang bautismo gani ang hisgutan, naagid na masintro sa mga dagko dili sa gagmay nga mga bata. Unya kung imong basahon dinhi sa bersikulo 11 nagingon, ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol, apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagbitbit, ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo og kalayo. So dunay mga tunog karon nga gipamunulti ni Juan Bautista nga kung imong tan-awon kini, dunay mas una pay kay kaniya. Dunay mas labaw pa kay kaniya. Unya siya magabautismo sa Espiritu ug sa kalayo. So kanus man ni mahitabo nga si Kristo nagabautismo sa Espiritu ug sa kalayo. Kung imo ning tan-awon sa panahon dinhi sumala sa buhat, panahon sa Pentecostes, nagapatong ang Espiritu nga mura og kalayo nga diha sa ilang mga taliwala. So ang unang nakadawat sa gipamulong ni Juan Bautista mao ang mga apostoles, diin naabot na niining panahon na si Kristo. Pero sa panahon ni Juan Bautista, si Juan Bautista nagapangbautismo siya sa dagko na nga mga tao, dili gagmay nga mga bata. So karon Brother Lolito, moingon kang kami supak mi kay si Pedro nagbautismo sa pangalan ni Kristo, unya ang Amo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nining puntuha wala mi nasupak, pero ang pagsusi lang sa kapanahunan ug kahigayunan mao ang nakulang diha nimo. Tinuod gigamit maning mga bahina sa bautismo, pero sa pag-abot na ni Kristo wala na ni kinahanglan na kay ang tao
magtutok man ngadto kang Kristo busa sa paghatag ni Kristo og instruksyon bahin ining bautismo adto ang tao mo pasilong didto sigon sa instruksyon nga iyang gihatag. Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 6 ato ni nga ato ning basahon ni ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 6 nagingon ug ang iyang napulog duha. Tandaan nato ha nga sa diha nga kang Moises bautismo sa panganod ug sa dagat bautismo ngadto kang Moises. Unya si Juan Bautista nagapanguwali siya nga ang iyang pagpanguwali gibautismuhan niya gipasabot nga siya nagbautismo sa paghinulsol sa paghinulsol, pero dunay moabot nga labaw pa kay kaniya nga bisan pa sa kanana pagbitbit sa iyang biste or hikap sa sidsid siyang biste siya dili takos. Meaning gipailan ni Juan Bautista ang pagkahalangdon og pagkadako ni Kristo labaw kay kaniya. Busa sa pag-abot na ni Kristo, ang una gyud nga mga tawo nga tinawag ni Kristo mao ang gitawag og ang mga tinun-an or mga apostoles. In Greek gitawag ni siya og apostolo, tinun-an. Busa ayaw pagunahuna nga nipilit ragid sa gidaghanong 12 ang tinun-an ni Kristo. The first 12 lang ni siya kay mao man ni ang una nga gitawag ni Kristo ang gidaghanon sa gitawag, pero sa dinha nga ang mga tawo mituo kang Kristo matawag gihapon kini sila og mga tinun-an. Kung atong basahon niya nagingon og ang iyang napulo og duha kung sa ato pa ni 10 plus 2 equals 12 napulo og duha ka mga tinun-an iyang gitawag ngadto kaniya ug iyang gihatagan silag kagahom batok sa mga mahugong espiritu aron sa pagpagula kaniini ug sa mapag-ayo sa tanang sakit sa tanang kaluyahon. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini nahauna si Simon nga ginganlan og Pedro og si Andres nga igsuon ni Simon, si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga igsuon niya ni Zebedeo, si Felipe og si Bartolome, si Tomas og si Mateo nga maniningil sa buhis, si Santiago nga anak ni Alfeo og si Tadeo, si Simon nga Cananeo og si Judas Iscariote nga mao ang nagbudhi kang Hesus. Ug kining napulog duha timan iha muning mga ngalan sa unang mga tawo nga gihimo ni Kristo nga iyang mga sumusunod. Tandaan nato ni unya kining 12 gisugo ni Kristo tanaw sila ang gitawag the first 12 preacher. Kini sila niya nagingon sa 5. Ug kining napulog duha gipalakaw ni Jesus tapos matugon nila sila niya nga nagingon pangadto kamo dili sa agianan sa mga Hintil ug mosunod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon kun dili pangadto hinuon kamo sang mga nangawalang karniro sa banay ni Israel. So kung imong basahon kini nung tun-an nimo pag-ayo kini ni ang Brother Rolito, ang unang hugna gyud sa pagwalis maing balita dili man gi-address ngadto sa tibuok kalibutan kundi ngadto sa mga nangawalang banay sa karniro ni Israel. Pangadto kamo diha sa agianan sa mga Hintil. Pangadto kamo dili sa agianan sa mga Hintil. Hintil gani sa unang panahon giilan nila ning mga mahugaw sa lagtod dili pa mga magtotoo. Og sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon. Ang Hintil og mga Samarianhon ginalikayan kini sa mga Hudiyo sa unang panahon kay giilan nila kini nga dili sakop o kabahin sa banay o katilingban sa katawhan sa Dios kay kini mga mahugaw. Mauna nga ang mga Hudiyo wa gyud sila'y maayong pakigrelasyon tali sa mga Hintil o sa mga Samarianon kay giilan nila kini nga mga taong mahugaw. Unya gisulti dinhi kun dili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karniro sa banay ni Israel. So kining imong tan-aw dinhi mga nangawalang banay sa karniro ni Israel. Atong hinumduman nga sa unang panahon ang giila lamang ng mga katawhan sa Dios mao ang Israel.
ug atong tun-an pag-ayo kung nagbasa mo sa Bible Dictionary, ang pulong Israel dunay gipasabot sa Bible Dictionary, gipasabot ng peculiar or chosen people. Busa kita karon mao ang moderno nga mga Israel, ha? Kay nga naman kita ang giilang nga mga katawhan sa Dios niining katapusang mga adlaw. Ug unya ang mensahe dili ngadto sa tibuok nga kalibutan, dili ngadto sa mga agianan sa mga hintil, dili ngadto sa kalungsuran sa mga Samarianhon, kundi mangadto hinuon kamo ang dosi ang gisugo sa mga nangawalang banay sa karniro ni Israel. Ngano man kini ang kini sila naunsa man di ay ni. Kung atong basahon ang Isaias kapitulo 1 bersikulo 3, ingon niini ang gisulti dinho sa sumala sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 3 nagingon, ang baka nakaila sa iyang tag-iya ug ang asno sa pasungan sa iyang agalon, apan ang Israel wala makaila sa iyang Ginoo, ang akong katawhan walay pagtulotimbang. So makita nimo kung unsa ang kahinaan o kaluyahon sa mga giilang katawhan sa Dios sa unang panahon, ngano man kining Israel, nga sila wa na nila mailhi ang Ginoo, ngano man tungod kay sa panagnagod sa mga propeta mataw ang Mesiyas nga matod pa, he is the kings of all kings and lords of all lords, tungod kay hari sa mga hari, giilag huna nila nga natural si Kristo ana magpakatao sa royal blood, sa harianon ug dungganon nga pamilya. Apan lahi kay mao lagi na ang Isaiah 55:8 nagingon ang Dios, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Lahi ang iya sa Dios, gipailan niya ang pagkayano ug simple pagpaubos, didto siya magpakatao sa dapit nga higtanan sa mga hayop ug unya sa kabilang pud sa mag-asawa nga si Jose ug si Maria. Ug tungod niini nabutaan ang Israel sa pag-ila sa tinuod nga Mesiyas, mao ni sila nga matud pa ang gisgutan, maay pa ang baka nakaila sa iyang tag-iya ug ang asno sa pasungan sa iyang agalon, apan ang Israel wala makaila sa iyang Ginoo ug ang akong katawhan walay pagtulotimbang. Busa aron mapaila ang Ginoo nga wa nila mailhi niadtong mga nangawalang banay sa karniro sa Israel, kining 12 ka mga apostoles una kini nga gisugo ni Kristo adto didto magwali. Unya sa panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, pamatian ninyo brother Lolito kanana ang Carabio, mao ni ang gisgutan dinhi sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 ngadto na sa 38 parang makuha nimo ni kay imo man ning gisgutan nga si Pedro nagtudlo in the name of Jesus, magbautismo, pero kamo sa ngalan saman sa anak sa Espiritu Santo, therefore nga kamo supak mo, wa gid mi gisupak niining panahona. Unya tan-awa sa pagpangwali sa mga apostoles sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 nagingon dinhi busa ang tibuok banay sa Israel. Timan ang tibuok banay sa Israel wa magyon ang tibuok kalibutan, angay gidna ninyong masayran. Nagingon dinhi busa ang tibuok banay sa Israel, kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios sa Jesus gihimong Ginoo ug Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Kining mga pulunga ang sulti ni Apostol Pedro ug timan walay gagmayng mga bata nga ilang ginawalihan ini, kundili mga dagko kaysa pagpangwali sa maing balita ug sa pulong sa Dios, dili patakos ang gagmayng mga bata makasabot ug makadawat niini. So akong basahin sa 37 ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana kanya nga nag-ingon, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Timan igyod nga sa ending sa atong programa mo ingon ta, the Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie. Kay ang pulong sa Dios kung atong iwali, dili sa tanang panahon tamis, dili sa tanang panahon lami. May mga panahon nga masakitan ta, kay sa Haribihanon kapitulo 4 bersikulo 12 ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga duhay sulab, no?
Kay ang pulong sa Dios buhi gamhanan nga nagalihok, hait pa sa espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa gitagbuan sa katuyon o kauyukan sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Kay ang pulong sa Dios gipanginsama man og espada, natural nga sa dihang maminaw tas pulong sa Ginoo masamaran ta. Unya gihuna-huna na nato nga nang daot na ang kanang nagwali gitay giigo no, ingon ni ana gyud ang lintunganay sa pulong sa Dios. Unya dinhi kun atong hisgo atong basahon pa dinhi nga sa nagpangwali sila, nasakitan sila gyud sa pagpangwali sa mga apostoles sa pulong sa Ginoo. Pagkadungog nila nini, gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug subang apostoles. Sila nangutana nga nagingon, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. So dili ingon nga doon na sila bad reaction tungod kay nasakitan na sila, kundi nangutana sila, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Karong gabi una mga kaigsuonan, sabtan ninyo ang pulong sa Dios, unya dayon mamalandong mo unsa may inyong pagabuhaton karon. Kung atong padayunan sa pagbasa muna ni muna ning gisgutan dinhi Brother Lolito Carabio, muna yung gisgutas 38. Og si Pedro mitubag kanila, timan nga dili ni bautismo nining panghunahuna, kundi tubag kini ni Apostol Pedro sa ilang mga pangutana ni adtong mga tawo nga ilang giwalihan ni Pedro og unya sila gisakitan. Nagingon dinhi, og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So ato ning klarohon, no? Kung imong tan-awon ba ang pagsulti ni Apostol Pedro, dili ni siya kompleto ning mga bahina nganuman tubag ra man ni sa ilang pangutana. Onya niya kining mga pulunga gisulti ni Pedro nga paghinulsol kamo, pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Timan ning panahon na didto sila na nagpangwali sa tibuok ka banay sa Israel. Dili ni pa ang maayong balita ipawali sa tibuok kalibutan. Unya magbautismo sila sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa sala. Busa ko ng tao, naghuna-huna siya nga nakasala o gusto niya nga mapasaylo ang iyang sala. Ang una niyang himuon ang paghinulsol, ikadua ang pagpabautismo aron mapasaylo ang iyang sala. Karon kung atong basahon dinhi sa 40, pamatian ra ninyo dis 40, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. So beside ni atong gisulti sa 38, matud pa, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Sa daghan pang mga pulong nga gipamatuod ni Apostol Pedro, gawas ni atong iyang gipamulong sa buhat 2:38. Nya karon na ini naghimog pagpamatuod. Ug kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Muna nga naagi tawo nga bisag nakasabot na anahibalo na sa kamaturan, pero musukwahi gyud daan na ni adto nga naagi kaliwatan nga sukwahi. Busa dili unta ka mahimong mabilong ni adtong kalikuwatan nga sukwahi nganuman kay kung diha ka gani malinya sa mga sukwahi nga mga tao, bisag nakasabot na bisag natin-awa na gahi gyud na musurinder sa iyang kaugalingon diha sa Ginoo. Unya kung atong basahon dinis 41 ningon, ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Timan sa daghan pang mga pulong gawa sa 2:38, doon na pagidaghan pang mga pulong nga gipamatuod og gisulti sa mga apostoles dito sa ngawalang banay sa karne sa Israel, nagiunin og nagiunin og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Timan igod nga ang angay gibautismuhan kadtong tawo mudawat sa pulong sa Dios, ha? Unya ang bagmayng bata dili man na pwedeng makadawat sa pulong sa Dios bisan pagdaggo pagani ka, pero wa gani nimo dawata ang pulong sino di ka bagay diha sa bautismo. Nagini unya gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong ug ni adtong adlaw indaday ha, ug ni adtong adlaw may 3,000 ka mga tawo. Ang word mga tawo ha nagpasabot na sa dagko.
Unya kining pagdipinsa aning bunyag sa gagmayng mga bata, ila man ang pangitaan og rason nga ang mga bata dili ba di ay na tao. Tao bitaw na, pero ang buti pasabot ang direksyon sa gisulti dili para sa gagmayng mga bata. Nagyo no, og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao, meaning dagko, meaning hamtong kay maghinulsol man ug magpabautismo alang sa kapasayloan sala. Unya niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao, mga dagko ni kay og gagmay pa 3,000 ka mga bata. Ang gisgutan dili 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Kinsa man tong mga gidaghanunas mga taong gibautismuhan, mga tao tong midawat sa pulong sa Dios. Busa maguna usa ang pagpamatuod mahitungod sa pulong sa Dios. Una pagayod ang bautismo. Una pa ang bautismo. Karon diin man nini ang unang pagpangbautismo nga gihisgutan sa pangalan ni Kristo dito sa nangawalang banay sa karnero ni Israel. Karon sa dinha nga ipawali na ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan, wala nagyaylain pang gipasabot dinhi nga igabautismo kundili ang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pamati iragod ninyo kining Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ug 16 atong basahon niya sa Mark 16 15 ug 16 kung unsay gisulti dinhi ato ning tan-awon, kung unsa ni kaklaro dinhi akong basahon na sa Marcos 16:15 ug 16 ginaingon dinhi, ug siya niingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Asa nang gi-address ang pagpangwalis maayong balita? Tibuok kalibutan. Pero kagani na atong gibasa, panglakaw kamo dili ngadto sa agianan sa mga hintil, dili ngadto sa mga kalungsuran sa mga Samarianhon, kundi pangadto kamo sa nangawalang banay sa karnero ni Israel. O dito na ang unang pagwali. Pero sa dinha nga gikawali na ang pulong sa Dios dito sa Israel sa ikaduhang hugna sa pagwalis pulong sa Ginoo ngadto na sa tibuok nga kalibutan. Ako ang basahon Marcos 16:15 ug 16 nag-ingon dinhi, ug siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan na. Nag-ingon dinhi, ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Timani tibuok kalibutan na, dili na dito sa nangawalang banay sa karnero ni Israel. Unya kining hisgutan nini matud pa dinhi akong balikan ra gud ni sa sa 15. Matud pa dinhi ang giingon dinhi, ug siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Unya kung imong tan-awon dinhi kini ang agini tibuok kalibutan, ari usa ra gud ko sa 14 aron makuha gini ang sentido nagyon. Ug unya mitungha siya sa napulog usa. Timan-ing sa diha nga si Kristo nabanhaw, dito siya nagpakita sa napulog usa, dili na napulog duha. Ngano man naibana naman ning 12 tungod kay nagbudhi man to si Judas Iscariote. So ningon, mitungha siya sa napulog usa, samtang nga naglingkod sila tambong sa kananan og iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilang pagtuo o gipagahi nilang ilang kasing-kasing kay wala man gud sila mutuo nga nagpakakita kaniya nga tapos mabanhaw siya. Muna nga napulog usa ang 11. Kunya nag-ingon siya sa 11 kay primero 12 man to. Ingon dinhi, og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Adto na sa tibuok kalibutan. Ang 11 na, dili tong 12. Diya, naging din tibuok kalibutan, ug iwali ninyo ang maing balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. 16, unsay gisulti din ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot. So ingon niini na, pusa ang pagtuo musunod ra na di ay ang pagtuo sa dinha nga ikawali ang maing balita. Unya ang mutuo magpabautismo maluwas apan ang dili paghukman sa silot. Karon ang pangutana, dili ba di ay pwede og dili ka magpabautismo? Pwede na og dili ka magpabautismo. Pwede ba og magpabautismo? Oy lalo nang pwede og magpabautismo. Pero niining duha piliin ni og asa man ang imuhang paboran og tindugan og desisyonan, ang magpabautismo o ang dili magpabautismo.
kay nig-ingon si Kristo ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So ingon ini Brother Lolito, karon kay ang mutuo man og magpabautismo maluwas apan ang dili hukman sa silot, unsa may inyong huna-huna og pagpamalandong diha? Magpabautismo ba mo? Ning tuo ba mo? Karon niya pa'y dugang ni Kristo. Matod ni mo Brother Lolito nga sa ato pasupak mo, ay dili mi supak. Kay niya naman tanahiluan sa pagwalis may balitas tibok kalibutan, dili man ngadtos nga walang banay sa karino ni Israel. So, dili mi ana supak, ha? Ang gisgutan kay niya ta sa ikadong hugna sa pagwalis mayong balita, din ipawali ng may balita sa tibok kalibutan, ingon nini ang gipamulong ni Kristo. Mateo 28:18 so ngadtos 20, ha? Balikon ako Mateo 28:18 ngadtos 20. Akong basahon na nag-ingon si Kristo. Og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo gimuan yung matinunan ang tanang kanasuran. So tanang kanasuran na tun-an muna nga Bible studyan. Muna si Brother Isaw, di daghang panahon nga wa siya dinhi tungod na sa pagpang Bible study kay sugo man ni Kristo himuan yung matinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mo ni gisgutan nimo Brother Lolito nga supak gyud mo ay wa mi musupak ni ana, oy nagsunod gyud mi, nakasabot ni anang paggamit sa bautismo sa pangalan ni Hesus. Unya gisgutan nini nga magtudlo nga mo nang naay Bible study nga magbatismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa dako nga pagsabot ug kasayon gigamit ni sa kadaghanan ang bautismo sa pangalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kaso nga lang wala nila gisunod ang proseso. Kay kinsa man ang bautismuhan ni ining ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo, mamatian ninyo sa 20 ha. Giingon din matod pa din sa 20 nga nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Tanawa, kinsa tong bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kadtong ginatudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Nang daghan marong nagdawat aning bautismo, pero wa nila tudlo Espiritu mas gisugo sa Ginoo. Nga sa dakong kasayon ingnon lang nga nabuon agin ako, moangko nabuon agin ko, uy wa na magkadimao ng panghuna-hunaa kay gibautismuhan nga wa man tudlo is pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Mao na nga humana na bautismuhe kaon gyapon sa mga gidadili sa Ginoo, supak gyapon sa adlaw papahulay gita pa na mas tamasan gyapon na pulo kasugo. Nganong naingon ani man nga nabautismuhan naman unta tungod kay wa ni sila matudlo sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unya kung padayunan ninyo og basa kini gisulti ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Busang gisaaran sa Dios nga iyang ubanan hangtod sa katapusan sa kapanahonan kadtong gibautismuhan sa pagtuman sa kadtong gibautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo nga natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Nanusa pagtudlo nga dahil mag-ingon nga mugawas na gintas kasuguan unya didto ranas Israel, iyarnas mga Hudiyo, mga kaigsunan makapanlimbaw sa balhibo kining mga bahina. Ha? Ngano man si Kristo mismo namulong nga may tungod niini, ha? Tudluan sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo. Unya ngano man nga wa man hinuon manudlo ning mga tawana, pagtumas gisugos Ginoo, paglapas naman hinuon. Unya nag-ingon ang Juan 10:27, ang akong mga karnero nagpatalinghog kanako ug sila nagsunod nako. Sugo man na ni Kristo ang bautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga ang bautismuhan katong gitudluan sa pagtumas tanang gisugo sa Ginoo. Unya ang mga iyan ni Kristo nagsunod niya. Unya angkon-angkon dayong buon agin pero gisupak di ay ang gipamulong ni Kristo. Mga kaigsunan panahon na ang pag-ila ug pagsabot sa tinuod nga kahayag sa kamaturan alang sa imong ikaluwas. Karong gabiunan nadungog nimo ang mga bulawan o mga pirla sa kaluwasan sa imong kalag, ayaw gyud kini si piyata kay nganuman ang panahon nagakahidul na. Munang gisgutan sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios nga inyong ginapamatian karon
Dawata kini kay arang makaluwas sa atong mga kalag. Salamat sa inyong pagpatalingog. Well, adto tay galas sa pagbasa sa ato nga mga viewers, ato ning tan-aw ni atay mga kuan dinhi ni atay mga viewers nga ning sulod, no? Ato ning tan-aw ni si Brother Ilmudam Flores. Good evening nimo Bro John. Sulo ra ay ka diha ron. Tungod tinali sa ulan kay gaulan-ulan man ay ulan po diha sa inyo ha Brother Mudam sa cruising sa Lamangka sa Tuboson Negros. Diri po sa amo ulan po ngani pila na ni kaadlaw sigig ulan sige tag kaulanan. Niya si Brother Mario Alquizar. Maayong gabi Bro John. Yes Brother Mario, maayong gabi pod. Unya niya si Gay Charis Lopez ay maninay, may gabi inyo diha maninay. Good evening Bro John, God bless you. God bless your ministry. Good evening maninay. Ania si Sister Iba Dilao, no? Si Bia Oalid. Yan ang gibali. Good evening po sa lahat. Salamat sa abot pa din sa programa. Kararating mo lang Sister Iba. So salamat po, no? Unya niapatay ato ning tan-awon ra gud bi kung unsa pa ni ang dugang dinhi nga kuan ato ning makita dinhi og may lain pa ba ning atong makita dinhi sa kuan atong monitor. Okay. Ani si wala na tay na kuan pa dinhi, no? Nagtapos lang kang Sister Eva anya arita sa ato nga kuan sa cellphone. Okay, ato ning tan-awon da huwasan lagi gud hinuon ang nangutana sir. Mas maayo gid di ay nga mangutana aron mapasabot. Unya lingo-lingo si Tatay Sibyo sa inmong gihisgutan bisan nag-inusara lang ka pero dili mabangbang ang kamatuoran. Salamat sir sa pagbasa. Okay, salamat po sa inyong pagpaminaw kanunay sa ato nga programa. Last text na lang ning akong basahon, no? Okay. Okay. Unya pangutana gihapon ni paluap. So ato lang ning hisgutan unya sa paluap ha. Okay. Adto ta mga higala kay duna na lang tay 4 minutos nga nahabilin sa atong oras sa atong programa, no? Unya kinini ang ato ning kuno ni ang atong ginabasa ginapasabot din bahin sa bautismo. Sa atong gibasa, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Hinumdumigid ninyo nga inyong gipamatian karon dili ni pulong sa inyong pastor, dili ni pulong sa inyong ministro, dili ni pulong sa inyong pare. Pulong kini ni Kristo, pulong kini sa Dios nga nias balaang kasulatan. Ang gisulti, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa hinaot pa nga sa inyong pagpaminaw dili ni mausik ang kahigayunan nga inyong nabatian ang pulong sa Dios. Busa gisgutan sa Herbihanon 3:15 samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Mga kaigsuonan, ikaw ra gyud ang makapahiluna sa imong kaluwasan nganuman kay si Kristo muluwas sa mga taong nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Pero imo na ganing gisupak ang mga giya, mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, laomi nga wala gid unya diha ang imong handom alang sa kaluwasan kay ang maluwas kadto man lamang nagsunod sa kabubuton sa mahanas langit. Ang gisulti ni Kristo sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Gikan kang Kristo ang kaman nga iwali ang maayong balita. Nganuman sa unang panahon sa wala pa paghukmi ang kalibutan pinaagi sa lunop sa tubig, gipawalihan sa Dios ang mga tao pinaagi kang Noe. Apan subo nga pamalandungon
nga nangalaglag ang mga tao, dili tungod nga way nagsulti, dili tungod nga way nagwali sa pulong sa Dios, kundi tungod na sa ilang pagdumili sa mga butang nga ilang nadungog ug nabati, hinungdan nga na dawat nila ang kalaglagan. Karong panahon na mga kaigsuonan, dili na muhukom ang Dios pinaagi sa lunop sa tubig ning kalibutan na, kundili ang iyang ihukom pinaagi sa kalayo. Apan sa dili pa ang paghukom pinaagi sa kalayo, ipawali una ang maing balita. Muning gisgutan ni Kristo sumala sa Mateo 24:14, "And this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come." Timan imo abot na ang katapusan sa dinha nga ikawali ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Og tungod niini mga kaigsunan, ang imong nabatian karon maayong balita. Mabuhay ka, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Well, mga higala, miabot na gyud ang katapusan sa ato nga oras. Busa daghang salamat sa inyong pagpaminaw og tuguti nga ang inyong kasing-kasing og huna-huna maablihan og matagaan ninyo og kahigayunan nga may lugar o luna sa inyong kasing-kasing ang pulong sa Dios og si Kristo aron magkinabuhi ta nga uyon sa kabubuton niya og kita mga luwas. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasaan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang mga taong nagapaminaw, dad-a sa kahayag sa kamatuoran, og tuguti nga sa dili pa musira ang panahon sa kaluwasan. Ikaw ilang himayaon, daygon og alagaron. Salamat sa imong paghatag o pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong ubos nga higalag igsoon, Brother June dihito, magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.